Lain-laing disenyo sa dekorasyon gikan sa mga iladong istruktura gikan sa nagkalain-laing nasod sama sa sikat nga Statue of Liberty sa United States of America ang gibida karong tuiga nga Golden Harvest Festival of Lights sa City Plaza Rizal, Valencia, Bukidnon. Aduna kini temang A World of Christmas Wonder. Gihimo ang switch on ceremony diin highlights ang mga nagkitap-kitap ng Christmas lights. Mismong si Mayor Azucena Huervas ang nanguna sa aktibidad kung diin gisulti niini ang kamahinungdanon sa pagselebrar sa Pasko. Hangyo ni Mayor Huervas sa katawhan nga himuong mapuslanon ug mabungahon ang selebrasyon sa Pasko alang sa mga minahal sa kinabuhi ug mga silingan. Anasab ang miyembro sa sangguniang panglungsod nga gipangunahan ni Vice Mayor Teodoro Loteo Pepito nga gipasalamatan ang mga nag-organisa sa aktibidad. Nang hinaut sab kini nga magmalipayon ang tanang katawhan sa mga aktibidad nga giprepara sa lokal nga gobyerno. Mas lingaw ang lighting ceremony tungod sa mga performances gikan sa White Strand Band ug DJ Christians inubaran sa usa ka musical fireworks display. Nagpasikat sab pinaagi sa pagsayaw ug kanta ang Valencia City Talent Community pinaagi sa singing idols, sync-up dancers ug VCI ensembles. Shiny Baliaser, Newsline Philippines, stay safe!